Oh, karon ha, kay nana mo puta ani. Istorya na puta. Binutbot. Oh, istorya bag binutbot. Ganang nay isa ka sugarol. Kini. Oh, sugarol gi kay siya. May istorya gid lang Oh, karon. pati sugarol lagi kayo. Sus na kay natingala man ang kuan kanang manager mas bangko. Kay sige masing ga deposit og pila ka milyon. Wa pa si mana deposit pod. Nawa, kuyawan Ah, siguro lang po to. Oh, pila sing. Mao gani nating usap pud natinga ang katong manager sa bangko. Kay nganong sige uso kay negosyo ka ning tawana. Sige gid po. Oh, nga sige man ga-deposit og binilyon. Watong wagid nakagwanta ang manager sa bangko. Oh. Nangutan na gid siya. Ina niya tong kuan. Sir, nanon ta koy pangutanan nimo gamay, sir. Nga na po katong nailaki nga sugarolog. Uy, unsa may mo pangutana, day. Ya, ginday gini kay gwapa mo po kayo. Ya, an ba patanon po kayo. Oh, unsa may mo pangutana, day. May kay dili langga. Wala lagi ana niya giday kay gwapa li kayo. Ano siya? Mo tanah lagi ko nimo sir kung unsa may imong negosyo sir nga sige mo kang ga-deposit og kwarta nga minilyon mo pagani si mana o ga-deposit to kag pila ka milyon karon. Nga na siya nga ang ako yung kuanday sugal ra gyud. Nga na po nagmanijes bangko matay kana imong istorya og sugal ra magali imong gisaligan. Sir, digi ko mutuwa na. Kay sa garaan gisugal no. Daghan gid ana pildi. Gamay ray daog. Oh. Then, Day og digi ka mutuon ako day. Unsa may maayo day og sugal ta. Kinanya. Kana na. Oh, sagit itong madisis bangko. Oh, diha na mo daw. Gwapa. Sige unsa may itong sugalon ani. Sir, sa sugal ta day sa way balhibo ng imuha. Patay. Ingana. Sugal talay sa way balhibo ng imuha. Ingana ja. Matay kay kanana ang manidis bangko ba. Matay siguro kung daw kani. Ingana siguro kung daw kani. Ana niya. Sige. Pila may sugal na to. Sir. Ingana tong laki nga sugarolog. 200,000. Ingana. Bilatsing ang manidis bangko. Sige sir, larga. Siguro dugo siya daog na siya kay di ba lo man siya nga agi balhibo niya ha. Oh. Di ba? Tio. Sige, saban. Karon na yun sir. Sige, karon. Sige. Na siyempre manager ko siya sa bangko. Manager ni withdraw kay kwarta. Withdraw. 200,000 withdraw. Sige day, kay withdraw po ko sa kuha ha. Withdraw po siya. Na kay kani lagi marunong lagi pug kay lagi. Ana mo siya nga. Sige day ha. Ang atong sugal na-ready na. Na-ready nila sugal tag 200,000. Pero ugma ra ginato abrihon ang atong sugal. Ugma ra ta magtinan-away. Nga na siya. Sige sir, ugma pod kay maligo sa pug ko. May po nang inig tanaw nimo nga bago ko ligo pod. Ana na. Dito. Diyan na. Uli sa siya silang balay. Sus. Ana paguli na pagkabuntag. Balik. Pagkabuntag wa pa. Opa. Mata na buntag sa iyo. Landag na. Sus kay pag gawa siya siyang balay. Lami balay dai kay gibikas si pagsiguro lagi si kadaog. Sus kay kanang atbang dai ilang balay dai kay bilyonaryo ba pod. Gumikan pod sa sugal. Bilyonaryo pod. mawa. Bilas giato niya dito. Giato siya dito. Nga na siya. Tuplok siya doorbell. Gawas din niya pare may tawag nila. Pare, ikaw nila, unsa may ato? Pare, ali ba kay nay maayo? Unsa man na? Ali ba kay maututas bangko karon kay ang manager bangko katong gwapa kayo maghupo. Hinga na siya. Ang tubag po nagbilyonaryo po nga. Iyang pare nga matay pre. Kanang imong istorya pre, di gina katuan. Edukado na, maghubo na. Edukado na, graduhan kay na. Nga na siya. Edukado na. Di na basta-basta mahubo kay edukado na. Kanang gigraduhan gina kayo. Nga na sag. Pre, di manggali ka mo tuon ako pre. Sa may maayong magsugal ta. Nga na siya. Nga na po nagkatumbil na rin yung pareho. Sige. Kaya may sugal na to. Sa 10 million. Di nga na po nagbili niya rin. Ay sus pre, bisang pag 20 million. Apson ko na. Pilat, anak mo sige 20 million. Larga sila 20 million. Pag humana na, pag
Ana ditong katong bilyonaryo. Ato ni madam, kay isugo to yang kuan, yang boy. Pare, kuwag 20 milyon ni madam. Kay magsugal mi pare. Kuha din ito. Ata Dari din, ata. kata sikis. Oh, ata din. Ato din sila bangko. Oh. Akin eh. Pag-abot na sa bangko, ana din security. Uy, sir, ali na mo sir kay ganihan ang gahulat si ma'am. La sulod din sila sa bangko. Yo, kini pre, ana tong bilyonaryo. Pre, pildi gyud kana karon pre. Posible gyud maghupo ning manager sa bangko nga edukado kay na. Oh, garo. Check out. Tanaw na gini nato karon pre. Tanaw gini nato ni karon pre, ug di ba gyud maghupo. Graduhan ko. Oh, graduhan. Oh. Lisod gina oy. Bilat pagsud gyud dito, bilat. Nga na din manager sa bangko. Sir, unsa man sir? Hubo na ko. Ni nga na usag. Sige ma'am, hubo na. Bilat. Hubo din manager sa bangko. Nga na din manager sa bangko. Na sir, ingon ka og kanunay kang daog. Pildi man lagi ka nako. Tanawa o. Na may balibo. Ni nga na usag. Sige lang day. Bahalag pildi ko nimo 200,000 pero daog man sad ko arig 20 million. Nga na ako sa bangko. Matay sir, wa ko'y nagana nimo sir. Daog isa. Daog. Kanunay lagi.